Hay mga kawak-kawak, nabuntagan dyan may tugpa no? Quick, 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 quick. So, quick, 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 mga kawak-kawak, nagabin ay nabuntagan na pud mig tugpa sa akong amiga o, di ba? What the fuck? Gikan mi na makwak, uy. Kabalo ba mo na stranded na pud mi sa kalangitan kay daghan kaayong nang naog nga among kauban. So, naapay mo, oh. Alas 5 na pero medyo ngit-ngit pa jud. So, babay sa kay adi pa di ay magbabay kay taas mag-oras. So muna siya guys, ngitpit pa kisa mo oh. Diba? Tura kong kauban oh. Sige nagpangitag kanunon oh. Na nakita niya ng puti-puti nga gamay. Oh, muna siya kong kauban. So pwede dyan ako asa ka ng adlaw. Kwek! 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 Chomor ta siya na. Bayot nga wakuwak na siya. Sumana siya mga kaupaw. Nawakwak na inyong upaw na bayot. Naro ang moon. So, bye-bye kay mga lupad na pud mi. Kwek! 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 Hay mga kawak-kawak. Nabuntagan dyan may tugpa no? Kwek! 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 O diba? Alam tong arang moon. Dili na siya maklaro. Pero hayag pa kayo na asad. O diba? So, I'm so very sorry. Kaya nakita na dyan sa mga tao nga nitong pami. Nakita na sa mga tao kung doon sa pag-ayos mo ang hawak. Kaya mga wakwak nga, ano ba, wakwak nga murag tiyanak. Kasi unsa ginang putol gigla, ano ba yun? Ng lawas ba yun? Kanang putol og ng tiyan ba? Oo, wakwak mi plus manananggal. So, karon humana siya. Kaya nitugpa naman may nabuntagan, may pagtugpa kaya nasa angit. Traffic ayo ang babaw. Diyos ko, kaya daghan kayo na ng lopal. So, na traffic jud mi. No? Nasuko ba ito? Nasuko ba ito amo ang nasuko ang amo ang kanang amo ang head kay mga daw magpayot mig agi sa dalan. Kaya no? Syempre, ikaw na nga wakwak. So, mahal pag ka ng tugpa nga halag ka no? Kaya makitan kasi mga tao. So, muna to ha. Bye-bye. Quick, quick, quick.